May hapon naman lang ron. Nagsabot man kami nga magkita mi diri kay sabutan na mo ang moong content ron. Still na ni mga buguhanon biners dugay yung mga bot ni mga tawana eh. Bro, ganina naman ko si pangita si mo, dugay mo kay kanabot. Ako pa nauna diri, ako ba pagitaon nimo noon sana. Anong ikaw ramang usad diri, basta ikaw ba ang tubuganon biners da ingo man sila nga ari ko ta mag-abot. Bitaw sus ganiyar mo tuwat diri oy. Klaro kay tong hangover ko gabi kay. Sige lang. Year good. Sa tao sila ay dugay kayo. Sabi. Oy bro, saan naman nadugayan naman tao ninyo eh? Dugay kayo mag-ahakot. Ha? Kami na noy dugay. Mao jud. Pero okay ra na bro kay nagdaos la lain na lang dinalgay tuban yung da. Beer na lagi na. Usab na yung mabubuang no? Amo ba? Unsa? Hinay kayo mag-IQ. Kato sa una, tuba kay 2021 man to. Karong 2022 naman dapat mabago ta. So naunsa nagutaw ta? Kaya nung tamo na no sa generation ba? Kamu pa mga kaya na kami usab namin Dapat 2022 na. ikaw. Ako be. Ikaw nasab na ka. Dapat di ta Alam yan, eh. mo kay Di na gunit tuba. Kusog kami inom basta libre. Ano ha? Tanlas ka niyo. sa kalamian sa tuba og sa readers. Mas lami ging. Mas lami tuba. pa man ka bro. Dili ko inom Sa lagi taon mo, usab eh. na ko. Gamayar po danay. Oh, mao lagi pero ato na pun. Nato na pun. Wala. Gamay ra po kaya po ni gamay. Puna. Unsa min taon? Hinangol min taon ka eh. Mag-usab na kita ko, dama mo sama, respektar lang ta. Una dinadali din kay napay daga no? Yan ang punga kayo. Karon kay bag umarong kanang tuig dapat suliton na natong inom ron kay kaugma din na tamo inom. Okay. Magbago na ta. Bago na lang kita, mabitaw ng Last, dali readers. last na lang ni Ron. Last na ni ron. May patulog sa. Bitaw. May payato bro. Happy New Year din ninyo oy. Happy New Year sa bro. Yes, bro. Sa New Year. Tanawa. Bagong tuig. Nagpaupaw. Nagpaupaw. Oh, kadako kay Ako din ako kinala magpaupaw bro kay upaw naman ni Dan. Ay mo katawa kay. Di ta mo katawa kay bago warong tuig. Oh, magbago naman ta. Dapat ato ang bayan sa ato'y seryoso. Mo lagi. Pero na pagkatawa. Oo. Kung sa may kausaban ninyo ron nga bagong tuig bro. Kamo ba? Naglisod pagin mo pag-usap niyo sa kagalingon? Karon kay bagong tuig man ron. Dapat usbon ninyo kagalingon kay ako sa una pagka 2021 kay wa makuya ba to. Karon 2022 na. Wa gyapon pero magbuot nimo. Wa may nangingon nga magbuot me. Parang kaluoy po taon ninyo. Ako nag-usab jud ko ako gipatupihan akong buhok kay 2022 nagutaron. Hasta akong uyab akong gilisan. Kung napatupin naman ang gani, kamay pang giapilan na imong now. Hoy no? Ang kahinawayaw ng ginimo, birahong ko ng bungot igbalhin ko na sa mong lubot ron. Wa mo ko manaway bro. Nitugal ako sa tinuod. Ibtulong ko ng uon mo gihansa ko na sa ring noon. Paghilom na gud mong duha diha. Magsigig lalis. Ako gani maglagot ron. I-dribble tong duha niya. Hoy, Ata kay asa. Ay mo sig kay awan niya. Lupungon ta pa mga buhanga mo ron. ganina na ka na bro. Oh. Sa mo suko-suko man mo. Nako sa bata mo dugay kay kun nabot pagkuman nga magsuko-suko mo. Wa may masuko. Ang kibo kanina mo naghuwat rin pagkuman dugay pa kay ko. Nayan ay tingog mo kay lingkod ko kayo. Bro. Di ayaw mo pagkinala ko sabot kay usa kurasa dapat naada yung ko on time. Dili kay Hilom na da. Sorry na lang gud. Sorry na lang ko. Yawa jud. Naabot yung usa. Upay duhara ka rin sa mong napalit. Kinakabate, kay bisag di kay nagpalit. Mangangkon man ka. Pero kanang naong nga. Bisan pag 2050 di ka na mag-usab. Na, kiat king now. Nga mga bro, ako anay kanang Happy New Year. Happy New Year sa Happy New Year, bro. Kay Happy ko New bro, Year. kaya mo-share lang ko sa inyo bro nga kanang dako ikog kausaban karong 2022. Tira. Siyempre naman. Sa may Ana, kausaban nimo bro. Ako na tagipili na ako mga masulubon nga kaagi ni aging tuig. Di ko matuo siguro Yung anay. pa karon. Oo. Ani aging tuig bro. Bisyoso kay ko. Pero karon wala ko'y bisyo. Wala ko na sa bisyo pero magpatagay. Muna diha. Wow, karon di man na bisyo. Chill naman nga to ah. Bisyo, mga ba inom na. Ay pagbuot ako chill naman ko na. Bro, ay kumitsaglawam niya bro. Lawo man gani mag-joke oy. Lawang dito ko maigamos kung takong kumurom hayang mo ron. Maura pa na akong giusab sa karong tuiga bro. Sa una bro kibuotan ko pagkatao pero karon mo mangulatan ako bungkag lagi mo bro kung maigamos kung kumo bro. Wala tinoban may gumis mong bukog bro. Bungkal gid bro. May gani bro kay naka-scoot ka na. Na ako ang usbon pus kong kinabuhi karong tuiga bro. Kabalo ka? Ang akong usbon. Isog na ko. Manuntok na kung na magpabangbuwang sa kuha. Sama, pasuntok mo.
Ay, pag inahanabo, isa magkamanumbag na may noong ka noon. Dapat gani sa tuwa, 2022 naman, magbago na ta. Ang Magbinuotan. Siya mauna-unang isog-isog. Naunsa naman yung May taon mo. mga isog po ko. Nakibaro mo sa akong lawas bro. Nga pang romansa ra ni. Naunsa din pag ragi choy pang chicks ni akong lawas. Ganina, mangulat ta. Magid. Okay, joke ra kanito yung masuko din siya. Son yung taon mo. Sa- Dapat bagurong tuig. Dili mo magsuko-suko sa mo. Angry man mo. Dapat happy ta. Ha? Angry man mo. Angry? Bitaw bro. Nga ako'y tuyo bitaw bro. Nagpatapok-tapok taron. Kabayan ko din sa tuang grupo ba? Ato ang Binds. Punta, mo improve na ang ato ang Binds ba? Wala gino kay 2022 na biya. Dapat mag-improve kita kay mga Improve ta viewers kay. nato. Dito na gud. Dapat mag-usap na kita. Usab gid ba? Ana Oo. siya. Bon. Usbon ba, usbon. Oh. Para kanang mga viewers na to nga Murag maganahan pa sila ba? ganahan sa magtanaw sa tuwa ba? Kamo. Lagi. Kamo. Kuwanta mag-improve kita pa kayo sa karon sa katong 21 pag last year wala na to karon Usbon na to karon. Focus na to karon. Usbon na to karon. Improve lang sa to. improve to para sa atong viewers. Dapat siguro nato ani. Sabot na kanang magpaupaw. Si Nilmark na may na dayon, siya lang sa. Ako ra may gwapo sa tanan. Siya lang sa kay Papa ta. Ako dili sa ko magpapa bro kay kuan na gamay. Sinaw naman kag ilong. Ay ko maginana na Domingo. ano nga mas ma-active ta pa kayo ba no? Makapost ta. Para- Kung mahimo ka na tag-adlaw yun kay para sa atong viewers ba? Sa usa ka mo post tag Okay, kalima. mag-usap kita kay mag-improve na magita Ano pa usap kayo man na. ta. Dili ta ninyo amigo mag-usap ta ninyo. Bitaw. Kay basta Dili tayo amigo. makastorya to mga Ora itong fokusan ron. Ya, kamo mga viewers. Support mo taas mo. Ay, noon sa Sila man. Kamo dili Wala na mo naman inga, sinasal. dili mamagin mo inana before. Lulo kay me bisag pobre me. Sige na na, pabalihan may Facebook be. Balit ta sa Facebook ba kay dual lang ka bukod. Improve sa dahil taga YouTube no? Sa mga taon mo. Luya pas taga YouTube. Ikaw gani manyakan ni taga YouTube yan. Pero okay ra gyapon na tatanga dako i-damage ang audit, mutabang data. Mo ta sa man pobre mga tap bali sa may taga YouTube. Balihan sa amin. Pwede na mo ka bali diha. Kadang di bita bro medyo hapon na mo mo una garo ko bro kay maglawag. Sige bro kay. Ang umpay pa sa baka bro. Di na, bobo tayo mo. Sige mo. Sige to basta ko. Diwason sa tanin reduce na buwang naman taon ni. Ah sige, ikaw man na. Nakuan bro kay nakusap naman ko bro. Sige bro. Okay. Nagkalas diri mo. Alas na di ka dai? Nagkusap na ko. Ay mo sa kay bago sa mo lang ka. Buang alas may tanin kay magusap na bata ko. Ikaw ma magusap ta ninyo. Sa pala ni gamay. May nag-usap lang kayo bro. Huy, huy. Sala ko. Ya pam na. Oh, yan. Kay diri mo kon intro kanina diri ko moagi ha. Sige na muna lang ko. Sige. Balik ka sa agi. Balik mag-away, buwang. Iat lang now. Oo. Ano na ko? Tuwag ya. Sige sige. Pero panguli na po mo. Bro, pulpuran tong walo ka. Kiss mo kani uli na pala hubo. Uli ng buwan. Sa kakahang bir. Sa kakahawa. Punan tani kay. Grabe ka. Yuli nang hangulo. Lutikan nga sila. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke for mayor. The